Ezekiel 20:11. Og gihatag ko kanila ang akong kabalauran, ug ipakita kanila ang akong mga tulumanon, nga kung tumanon sa tao siya mabuhi diha kanila. Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay, aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila, aron sila makaila nga akong mao si Jehova nga nagbalaan kanila. Ezekiel 20:11-12. Ezekiel 20:18-19. Og ako mingon sa ilang anak, og ako miingon sa ilang mga anak, didto sa kamingawan ayaw kamo paglakaw sa kabalauran sa inyong mga amahan, ni magtuman kamo sa inyong mga tulumanon, ni maghugaw kamo sa inyong kaugalingon sa ilang mga Diyos-Diyos. Kay ako, mao si Jehova ang inyong Diyos, managlakaw kamo sa akong kabalauran, ug bantayan ninyo ang akong tulumanon, ug tumana sila. Og balaana ang akong mga adlawng igpapahulay, ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Ezekiel chapter 20 verse 18-20.